unsa gutawon ka diha nganong sige kagayaw-yaw diha? Nagsang yaw oy. Ay, maunyam le un ay. Dapat una ima. Si Lorna nge. Piyugan ti ka nge. Duan ti ka unsa ang pagdiskarte nge. Makon lo. Ako baw kay nge oy. Non. Lo wa. Duan lagi ti ka nge. Ya, ano mo mano. Wa. Piyugan ti ka. Inon lo wa. Duan lagi ti ka. Siglig Balik balik ni. Uyo na. Ano mamaw? Oo na lang. Ayo ay. Minit na. Minit ni man. Ngano nge? Ano yo oy. Ngano nge? Imo na man ano inon. Mo iyo man ano? Atay mo kasi bugal-bugal na kung bungi agad iti katugluan ni noon. Ayaw na. No. Nagkayuring pa na yung tinabihan. Sige pa kagugal-bugal na. Laon ay ni ama na mo. May sigyaw-yaw daring. Pidong, asa mo padong dong? Laon na oy. Nangumpay ko dong. Asa man mo? Ani mi mama noy, mamit oh. No, wala ay pistara dong. Misita may dungoy dito mo mista dungoy. Nagunsa man ka diha? Nangumpay ko rin dong sa akong kanding dong. Agiya pa ni man mong kanding noy. Kapoy pangumpay. Abu ang abuktuta ka. Naong mong rekami lay. Amaan naman ay. Ayo lagi. Abot ito ni. Ayo lagi. Ayo. Ayo awi ikaw ang misita. Akong tuluan di ka gusto ang diskarte. Ayo. Ayo, day. Asa man mo? Inangi nga, umisita tagi. Mamit minay. Laos mo dre. Laos mo dito. Kung ko sa mo sa lantay, ako sa nagtiwas mo na rin. Ayo lang ang anya oy. Laro din ka, giinggang guniti ko. Liot. Doan di ka gusto ang pagdiskarte mo kung ha. Nya, kung sa ikong istorya mo sa itabi. Luan. Maon na mo nay. Kabaw, kung diskarte lang. Ano what? Ay to. Ay, $10 na ron. Anak. Enday, Lorna. Isa man jud inyong toyo. Naalagi buktot. Naalagi miday kay mamisita lagi na kong amigo lagi, kuyugan ng amigo na kong bungi. Naon. Ingnangi nga. Gusto na kong pupuon ang katamis ay mga bunga. Ni ay. Ay. Unang alam mo mama. Alay. Sus, di jud lagi ko ganahan mo bungi, oy. Ingnangi nga. Tuloy mo kagalingon dahil nga higmaon ang tikas ng abi. Nay, ile mo liun nay oy yung maun mi anong amin ma. Nay oy. Na ni samot, bastos na kay paminaon. Na ni man ma nay. Ay mo liun ma. Man mo oh. Kita dari sa kalibutan sa et mangita kita kapika sa kinabuhi. Nay ani alimutan na nay. Mangita ina ang amu nay. Jadi Lang namiro naman ng hospital na. Uy. Balik lang niya bungi oy, ako pa nanghuna-hunaon.
Ano mag Ina nga mabalik ta karong Lunes ug dili mga Martes. aw ay mo balik merong di mga lungin mga mati. Sige, pwede ra mga sunod semana. Ano mga Ina nga pwede ra ba nga magdala tag sardinas karong sunod balik nato mga napo kalata. aw ay uni no magnamin at inas unod malik na mo na mga namo ayan Paghilom na bungi oy, kalod na biyan mo paminaw. Dahil Lorna, kinsaw na bisita mo dra. ala na ano amon ay Si Papa man na oy, di ka nangumpay. Patay ta ningi. Isam na Lorna. Da, namisita na pa oy. Kamu man dahil na. Unsam to gingon mo ganiya buktot. Nga, ihaw na akong ganding. Wala ra to na oy. O dito Lorna, pagpalit og lamas dito kay mag-ihaw kong naong murag kamil. Dako kay bukbuk ko ay. Asa mo dong? Dong! Asa mo? unang mo unang alam ini mo mama